nani pakita nga video nga baki muragig baki gana gitu. Kita gini kanindot ang baki nga ambak-ambak nga nindot kayo pa. Tanawan nyo guys, watch this. A few moments later. Sus Mario Sep. Oh my God! Ikaw asa ka? Wow! Kita kag Valentine's? Wow! Sugo na to. Lumayat. Mantap. Nindot kayo no. Dako kayo no na itag Valentine's. Puti kay paro. Murag uyab ni mo nga. Tagas kay til. Mabugto man sa akong dayapira na oy. Eddie, wow! Mo. Mo na mga kanang mga tila. Ano no mo na tiin sa kanang paasa bisayang sipat no. Paasa mga bisayang sipat sa Mabulo Mikol. Eddie, wow! Mabulo jud Mikol. Sus Mario Sep. Sige, salamat kayo. Ay, paliw para maka-update mo sa mga video. Sige, bye-bye. Amping mo. Bye. I-watch out.